usa sa mga siloy gikan paintaon sa kabukiran nahilog sa nilang kapat. Pait kayo ni mga kasiloy nang magpuyo tag booking nga mag-inusara ng mga kasiloy. Dati asawa. Bitaw pong gulang mga kasiloy. Bitaw pong gulang. Oh my God! Ang akong gipuyan mga kasiloy. Booking kayo ni. 300 kilometros. Ikan nani bukira. Padung dito sa Sudan. 300 kilometers. Ako lang sa nagpuyo din sa akong payo mga kasiloy. Ay mga kasiloy. Buka kayo. Hey. May sudan mga kasiloy. Walay sudan. Dipulaan ko ani. Dipulaan ko sudan ini manok mga kasiloy. Siloy kini niya siya. Kining manokas mga kasiloy. Ug maapuhon mga kasiloy buntag sayo ako ning dadon dito sa lungsod sa Calamba. Misamis Occidental. Ako ra ni siyang pabayloan og asin, sa kilo asin. Kana pagdala pa ko ani mga kasiloy kini kay mga kasiloy kining mga manoka mga kasiloy kini. Dito sa Calamba, tag 20 pesos na akong baligyan ni mga kasiloy. Ilang palit? 20 pesos. Kini mga kasiloy ay. Mga kasiloy ay kini niya. Akong dadon ni ugma kani. Kini tag 20 pesos na ni kini. Kini tag 20 pesos na nga manok. Dito sa Calamba. Namang gusoki dito tag 20 pesos. Tag 20 pesos na. No, mahal ko nung kaikog binaligyan mga kasiloy. Oh. Gikan sa Sibukan mga kasiloy. Taga Misamis Occidental ninyo. Gikan sa Sibukal. Bukid sa Sibukal. Kuan mga kasiloy. Kana na ang 300 kilometers na padung sa Calamba. Kana. Napukoy mga kasiloy ay langgam. Ako'y langgam. May panglanggam mga kasiloy, kaya na may asawa. Nagkinusara yung taon na ng bukid mga kasiloy. May asawa. No? Sa tiguang na ako mga kasiloy. Tiguang daot. Pabiliod. Saka kilong asin. Napukoy mga kasiloy niyo. Napukoy mit na siya mga kasiloy. Muna ko mga alaga mga kasiloy ay cutie, wake up. Oh no. Mga alaga mga kasiloy. Kini siya sigbini mga kasiloy, sigbini. Ano? Di ka sa Sibukal mga kasiloy. Luluksong ko. Kaya magbaylo lang ko asin dito sa baylo anak kong manok ug asin dito sa Calamba. Kinsay taga Misamis Occidental yung mga kasiloy. Mo
Moagi kag Tuminawan, dayon Layawan, dayon Mabas, dayon Pinyil, dayon Burgos, dayon Bagong Silang, dayon Makalibre, dayon Padong Sulipat, Kalamba dayon dito. Muna mga kasiloy, ug isay taga Misamis Occidental ninyo. Kung makakita mo sa akong video mga kasiloy, i-like ninyo mga kasiloy, i-share. Dayon i-subscribe ang channel mga kasiloy. Kaya sa sunod video mga kasiloy, makakita mo mga kasiloy. Muna akong payag mga kasiloy. Kaya basing sa Kalamba mga kasiloy, sa akong edad nga 60 mga kasiloy, basing kita ko dito mga sauonon. Inig adto na ako kasiloy. Kaya nag-inusara ako mga kasiloy.